Kung tanan. Kumusta mo diri sa Kasamira? Okay ra. Ganiha paggikan namo dito sa kapilya ni awas na ang parokya nato, ang simbahan. Daghan na kay tao. Kamo diri ning awas na sad? Gamay ra. Ni awas tuwa na dito sa hagdanan, uban tuwa na sa rooftop. Bitaw mga kaigsunan atong hatagan sa masipang pakpak ang atong Ginoo. Salamat sa inyong pagtunga. Mangutana sa kuninyo, nganong di ama mo ron? Kung sa may katuyuan nato, niining unang adlaw, o nasayod man ko nga usara atong misa diri? Gusto mong siyam? Marag hinay man. Yes. Hinay man kayo. Yes. Kuwang pa. Hinay ra. Bitaw mga kaigsunan, kasayod ko nga usara inyong misa, puna nga ato gyuning i-take ang pribilehiyo nga basig dunggon si Ginoo nga mahimong siyam ni. Ito. Ganahan jud mo. Adili mo maganahan mangnaog dito sa atong parokya. Way sakyanan, maglakaw. Again, mangutana ko ninyo, unsa gyud ang tuyo og tumong, basa mo simba ta og misa di Gallo. Kasagaran, kumplitohon ang 9 mornings. Nya usara man na itong misa diri. So ang 8 dito mo. Kisa may mo commit anabi, klarohon na to. Wa mo'y sakyanan? Nganong di ama mo nagpuyo-puyo dahil sa Kasamira? Pero, in general context, daghan kaayong manimba. Sumala, pag naog na ako dito, alas 4 pa lang, nagiluganay na sa lingkuranan. Ningko, uy, nganong daghan naman kaayo ni? 30 minutes ahead of time? Amazing. Ngano man sa mga ordinaryong misa matag Domingo, mingaw man. Late pag yun ang uban. Pero pag kani-ganing panahon na karon, simbang gabi, bisan pag unsa ka sayo, Father, sayo jud kang mutunga, sayo kang mumata. And I would like to ask you ngano na, kay unsay tuyo na to? Duha ka butang ra. Ang unang rason, magpasalamat ta sa tanang grasya nga nadawat nato sulod sa usa ka tuig. No? Unya, pasalamat kita kay naabtan pa kita niining panahon na. Pasalamat kita nga naay Ginoo nga moabot karong Pasko. Mao ni usa ni sa mga pagpangandam nato sa Christmas time. Ato siyang pangandaman sa iyang pag-abot. Mamaw na nga sayo gyud tamang mata, sakripisyo. Actually, this is a tradition sa ato Pilipino. This is a very extraordinary preparation para sa pagpangandam nato. Si Pilipino, hisuman wala man eh. Kita ra may naingon ani o sa mga Spanish nga mga tradition. So balik ta mga kaigsuonan, usana sa angay buhaton nato pangutana, why 9 mornings? Sabot mo nga nung siyam? Wala yun. Silence means no. Siyam. Nga nung siyam, tungod kay siyam kabuwan nagsabak si Maria sa atong Ginoo. Unya, di ba, kamong mga babae, mga inahan, siyam kabuwan nag-andam kamo sa inyohang anak. Mao po na, siyam kabuwan, siyam kaadlaw ang ato ang pagpangandam. Muna kung wali, siyam pud ka oras. Sugot mo? Bitaw, siyam. That is magical. No? Siyam kaadlaw siyam kabuwan sa antos ni Maria sa pagsakripisyo isip inahan sa Dios. Iyang giandam, gi-prepare, and that we are here to celebrate kay nagmalibayon ta.
Abot na ang Ginoo. Sugod karon day 1, simba gyud dayon ng taga Casamira kay ari gyud dayon mo dire. Wala may laing misa. Pero in general context, ngano man gyud daghang manimba basta kay magsugod na ang simbang gabi misa di Galyo. Unang rason ganiha mao to tanan. Ang ikaduhang rason, mangayo ko og wish sa Ginoo. Pinaskuhan? Di ba mo na kasagaran? Ako jung simbahon ang 9 mornings. Paningkamutan jud nako. Pag day 1 pa lang, presko kayo 30 minutes ahead. Hinaot unta mo abot og siyam. Pangutana. Pero meron pa lang aptik pa, tanawa nga matao. Presko? Presko pag yung kain eh. Inumdum ko sa una. Sa iyo sa kai ko, wala pa ko no, gamay pa kay ko dito sa una sa amo Abot dito, simba. Iluganay na, ilugig bang ko kip kinahanglan magunata. Dapat yun. Ngano ka no ang ato excitement ba, no? Kinahanglan makalingkod ka sa unahan, kinahanglan plastar. Nindot ka ayo atong pamalandongan, nindot ta dayana no? Nga kana bitong wala pa ang misa, excited ka ayo ta, mo sa iyo yun tang mata, mag-ilog ito sa lingkuranan, kinahanglan maplastar jud ka. Pero anong mahitabo man na siya kung misa di Galyo lang? Bantay mo? Pero Domingo, kulik man ka ayo mo lakaw. Late pag yun. Abot usahay. Pag abot sa misa, kinsay pare. Ay, mubuha sa ng paria. Oy, ang taas lang kay Gwali. O magbantay. O niya, o tingtunga-tunga na tingwali, mag-practice practice magduka-duka. I hope dili na mahitabo diri sa ato ang misa di Galyo. Unsay giingon sa ato ang unang pagbasa. Hinumdum mo? Kinahanglan ang muduol sa templo ikalipay sa Dios, ang naghatag sa iyang panahon o justisya. Kita karon ni arita sa misa di Galyo, dili ingon nga na magukoy pangayoon sa Ginoo, makausap pa unta ko ka na utak ko unit diri ka sa Mira, mangayo pa ko sa ka unit. Nung manay kasagaran nato, musimba jud kog 9 days, kay importante kaayo ka makuha jud nako ang pangandoy nako. Lord, tiyatag jud Lord. Dili man na mao. Ni arita karon para sa pagpasalamat nato. Nga, wow, habit ng Pasko, mangandam ko sa pasalamat sa tanan. Nga di pa ko buhi pa ko. Hinumdum mo last time? Years ago, dunay nahitabo. During this time, di resibo Odette. Unsay nahitabo ninyo diri sa Odette na mo dire? Asa mong napita atong Odette? Unsay nahitabo ninyo? Ha? Nahurot inyo mga atop. Kami resi. Di man manimba. Manimba ra gyud. First day pa lang sa iyo, pero ordinary days, every day sa tuig, di gyud manimba. Hala, kadaghan ni mga tawhana sa una, karon daghan na kaayo. Ingon sa atong unang pagbasa, ang nagsimba kanunay naghatag og panahon kanako. Ako gyud sang hatagan nga magmalipayon siya. Muduol sa akong templo, ihatag nako kaniya nga siya makaangkon sa tinuod nga kalipay. Tinuod nga kalipay. Pero mao na again the reality lisod. Dili na to mapuy-an. So arita sa unsay giingon sa ato ang salmo. Salmo responsoryo. O tanaw na din mo, kay limot mo. O Dios, nagadayig, magadayig unta kanimo ang tanang nasod. O klaro ha? So mao na mga kaigsunan atong tan-aw na. Ngano man to ni alarm na. Isa tang alarm. Ha? Ang tanang nasod magdayig unta kanimo. Dayig lang yun may misa di Galyo. So again, tan-awon nato na siya. Hinaot unta masabtan nato. Ang niduol sa templo kinahanglan magampo, ihatag kaniya. Dili mo ari sa templo haron magunsa lang kinatay pangayoon. Again, sa liturgy
Mutambong ka sa santos nga Eucharistia, feel God's presence. Kinahanglan mo participate ta para dili ka magduka na giingon nga tulo ka butang. Full, active, and conscious participation sa misa. Dili pwede nga kung yung kag full participation si pasabot, kung mo barog, kung mo lihod, kung mo kanta, pareha ninyo naita ng kopya. Uy, kanta mo. Kaya wala ba mo ayaw pagsalik sa choir. Ang choir is just there to guide you, to guide us. It doesn't mean nga di ka mao. Sa misa, full. Kinahanglan nasabtan nimo sa imong kinatibuk-an nganong tambong ka sa misa. Nasabutan nimo nganong nitambong ka sa misa de Galileo. O sa tuig kaduha, active. Unsa man active? Natuog? Dili passive. Active, kinahanglan mo tubag sa tanang responses. Kinahanglan na sabtan nimo ang tanan. Okay pa mo? Nanangatulog na yun. Unsa ito na? Full, active, sige ito lo. Conscious. Conscious ta sa tanan. Ang atong gipangisulti pulong sa Dios atong nasabtan bitaw no kanindot gyud ay kaayo ning misa. E pag uli nimo nakasinati gyud ta kung unsa di ay ang tibuok meaning sa misa. Diwan pa lang ta. So hinaot unta nga atong masinati kining nindot nga pagpasalamat nato sa atong Ginoong Dios. Pahinungod usab kini sa atong langit nung inahan nga si Maria, no? Kay importante kaayo kung wala si Maria, dili siya magsabak, wala niya gidawat ang hagit sa Ginoo pinaagi sa anghel, uy walay mahitabong ingon ani. Focus kita ngadto sa Ginoo. Ginoo gyud ha, basi nabot diri human sa inyohang misa diri. Picture pinindot kaayo kay simbang gabi misa di Galileo picture. Post dayon sa Facebook, social media. Simba jud mi. Mo naman nahulong importante. Uy, external na kaayo pakapin la na siya ha. Una og labaw sa tanan ni Arika nilakaw ka karon diri sa kapilya gitulak nimo imong kaugalingon for a reason. Dili ingon nga lakaw jud ko kay naa jud ko'y gipangayo. Kinahanglan mag-grant ang akong wish. What if dili mag-grant? Uy, hello. Piyong naman mo. Sugod na? Nganong what if dili mag-grant ang imong wish igsuon? Daan palagi ko, di Ginoo, oy. Paitan ng Ginoo, ha, oy. Balhin taglaing relihiyon, basig naa dito. O, nailisod. Bantayan na nato, no? O, na-focus ganita sa atong kaugalingon lang. Shh, sayop na siya. Kung hayot na grasya, dugay natang gihatagag grasya sa Ginoo. Hinumdumi, pagawas ni mo sa kalibutan, wa kay suot. Karon nindot na kay kag mga suot. Inyong balay, nindot kayo din espesyal kaayo, nas bungtod, ana-ana. Nyaman og misa, wala misakyanan pa der. Yung bugiro, Una, no? Kung grasya lang atong ipalista, ihapsos, magkapuri-puri. Dili mag-contain ang tanang grasya nga gihatag sa Dios kanato. Bisan karon lang tuig 2024. Kana lang. Hinumdumi ko no be. Dili nimo malista tanan. Suway lang. Hangin. Kuha ang hangin. Ayaw ginhawa. Bugngig 2 ka minuto. Di ba kay libre na hangin ato ka hospital ting mahala diri libre pero usahay nakalimuta sa atong ebanghelyo mga kaigsuonan kisay starring walang mga mata kalimot man mo
si Juan nga magbubunyag. Unsa iyang giingon? Tanawa lagi. Unsa giingon? Kalimot sila. Hasta ako nakalimot sa noon. Unsa giingon siya? Sumubo na kayo ni. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan ug may saksi siya mahitungod sa kamatuoran. Si Juan mo'y nagsaksi, siya mo'y naghatag og kadyot lang nga kahayag, pero wala gyud ni angkon si Juan nga ako mao ang kahayag. Si Juan is just there temporarily to light the path, to light the journey of ours. Pero niingon nga may dunay kahayag nga matuod. Hinaot unta nga makita nato ng kahayag. The problem nowadays, labi na sa mga batanon, may mga batanon dere. O batanon bitaw ni tanan. Ang problema ron, no, ang kasagaran sa mga batanon, focus lang sila kanunay sa o sige kamoy tubag. O sige ka fokusan ron sa mga batanon. Cellphone jud ato ning surrender cellphone be palihog. Problema gini cellphone sa mga batanon, mga ginikanan, mo na inyong problema. Ngano man dili na mo to pader. Gahi nag-ulo. It doesn't mean nga ang kanang tanang mga devices karon nga naa sala o sayop. Na anak gi-provide na, gihatag na sa Dios, part of our living. Gasa man na sa kaalam sa tao nga gihimo, invention. Pero kung sayop na gani ang paggamit, guba. Kaya nga focus na tanang batanon sa gadget, cellphone, tanan dito na. Di nagkabalo mo ampo, musulod sa misa, magdalag cellphone. Wala pa ang misa, siya naman naa pa ang disposition, naa pa na ang full. Usa to ikaduha? Active. Ang katulo? Abtika. Conscious yun. Wala. Kaya nga ang focus to aman sa gadgets. Sama ni Juan nga magbubunyag, siya nagdalag kahayag, naghimog instrumento to lead the way to the path to Jesus Christ. Kita pod gitawag aron mamahimong modanag sa uban nga mga tao nga nanginahanglan og kahayag. So, human sa misa, si sunod. Lamisa. Sure mo na yung lamisa? Kaya murag nalipay man dayon tana. Human sa misa, igawas ninyo. Human sa lamisa, human pagpauli. O si sunod? Mga tulog. Mao na to. Usik lang ang atong pagyaw-yaw dari hurot kung laway. Why gamit? Useless. That is why, in reality, kitang mga Katolika sirado. Gyud, kiko asa naman manimba, mubalik sa simbahan. After years, musulod na lang siya, musimba. Kay doon na giguyod sa atubangan. May bawaan man na namo nga wa gini simba-simba ning tawhana ning pamilya klaro kayo ngano man dili ka mao walay active, full and conscious participation. Mura bag mangluhod ta kadyot lang nunghod ta. Unsa na iyang amahan namo? Dili ka mao, wa kasabot. Then mubalik og simbahan. For what? For? Unsa ituyo sa simbahan? Iyatod lang ba dir para maampuan siya? Sakit. May sakit kayo ba nga ang Ginoo? Dili ang paring sakitan ng Ginoo. Siya mismo. Siya ang focus. Tanawa to toki. Dooy kaayo siya. Ni Arisa, lipay kita. Pasko, Merry Christmas gift, regalo, mangayo ko, 9 mornings, mangayo ko pinaskuhan, Lord. Ay!
Tawa imong gipangayuan kaluoy kaayo. Sa birthday nimo, imangayo kag pinaskuhan. Siya maoy angay mangayo nato. That is why we are here for 9 mornings. A little sacrifice. Ginagmayran ni uy. Matakag sayo, alas 3. Sige lang, kagamay ana. For the Lord man ni. Pasalamat man ni ato dili niingon kay mangayo. Ug mangayo ta dugay ratang gipanghatagan sa tanan. Ang ato is to pay back. If we cannot fully give back the quality nga motambong tas misa, kinahanglan full gyud. Kanang sud. Nanguyab na ko. Duka na kayo. Nya usay bantay gyud ta sa kuano nga dugay pariyap. Pero simbang gamit, paspas kayo. Pero pag kuan ordinaryo, kaya pariya. Tinuod, di ba? Nga tawa na lang takit, tinuod magina. Kisa may gibinuangan ninyo, inyo orang kaugalingon. Nganong why you drag yourself to attend the mass, unya uman magdali rasag ka. Nganong maadtong magkasimbahan, yung mayon ka, kisay pare. Nga naman na, mamili ka sa pare, kitong dili ka magduka, nangili ka. So ang focus nimo na sa pare, dili sa Ginoo. Kanya kung kasaban ka sa pare, kisaputon kayo, di na ko masimba diha. At tukos pikas. Otro pong saputon pikas. Ang ending, di na ko masimba. Wa kakatuhog mura kag na-focus ngadto kang Juan. Ingon si Juan, ayaw niya ako kay naay mas dakong kahayag nga moabot sa Pasko. Siya mao ang Ginoo. Focus sa Ginoo, dili nako. Si Juan mismo mao'y naghatag ni anak. So ang imong focus, umusimba ka wa ka sa klaro. Kung lahi imong focus, ma-discourage ka. Ayaw ka discourage kay the more na siyang mas na-discourage nato. Mas luoy. Ay na ito maigsoon. Niningod ng adlaw. Ayaw sa ikaduhang adlaw magkita ta dito sa ubos. Wala may sakyanan? Ha? Ang lakaw rin yun mo pasaka dire. Ihatag in taon sa Ginoo ang tanan. Kaya basig kuhaon na niya, wa na dyan may tinuod sakyanan. Dito no, diya kita para magpasalamat sa tanan, nga grasya nga atong nadawat, binuligan sa atong langit ng inahan, o kinaot unta, tinuod na to siyang masinati. O tinaod ka ng salmo, magdayig unta kita sa tinuoray. Regardless sa tanang butang, regardless sa tanang kondisyon sa ato kinabuhi, kay siya gyud ang labaw sa tanan. Ngingon mo nahurot inyong atop during udet, pero karon perte manggihapong ninduta sa inyong balay. Ang uban tuwa dito ay atop, pero nagpasalamat gihapon. So you have so many reasons to thank for the Lord. You have so many reasons why we have to go attend the Holy Mass. Labaw sa tanan. So, ayaw ko na una nga. Kanang atong wish, o naamoy wish sila, ihalad sa naapil. Kung ihatag si Ginoo, thank you Lord. Kung dili, thank you gihapon Lord. Labaw sa tanan. Ginaw itong tanin unang adlaw, ugma manimba mo dito sa ubos na may simbahan dia ubos-ubos no before ka saka dagan sa kay dito gaawas na gailuganay naglingkuranan nya init ka ay diri mo rag social ra kaayo ta espesyal no we have so many reasons daghan kita gikalipay so hinaut ta sa Pasko andam kita sa tong kaugalingon sa iyang pagsugat hinaot paunta.